Pre! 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 Puti kamay. Di day ka mo tubag, ha? Sudlon di kami. Pre! Uy, pre! Ano naman ka dire? Ay, grabe naman po kayo. Yan na naman ang istorya. May pasudlan sa siguro ko si mong balay. O sige, sud! Ah, nabalay. Maka-experience kong bugnaw nga balay. Salamat, pre. Makasuway og bugnaw na balay. Duda na ko kunin mo ba? Grabe nga ni. Ay, pre, kining. Bakang tiga ka ron? Ano man? Dadon na po ka rin mamamayot ba? Pre! Bagong tuig na karon, dili na ko mamayot. Kaya nahuman ako, balay, di na ko din mamayot. Puti kamay. Speaking of nahuman ang balay. Nakawaw sa mga balay. Mga lights, pre. Nindot kayo. Pero, ay, sabi na ako sa inspection ng pre ako. Nindot na lights. Nindot og light, sumangila po ni mamurok kadung na po ni sa rave ba? Pre! Oh, grabe ka! Since ang light, pre, karoon ako yung nakikita ng lights. Hala! Hala na yung bulak-bulak na suga! Una kayo yung gananan, pre! Mga na isala sa una, pre! Pwede na, ayaw sa nilabte, kaya wala pa nakabuhin. Ay, di ba na, pwede na yun? Ayaw, again, unsa makapre, mas sumangil yung juga diri ba? Pre, nakainom daw ko sa una, sala pa na, di ba? Oo, sala pa na diri. Asa dito na ko nakalimtan, na to'y rape ng kamay, dire, na to'y rape ng Wala kamay. naman ang rave ng gamay, ilisa naman ang rave nga. Hala, nakuha na ni pre, uy! Oo! Hala! Hala! Oo, Ano, di ano? na ilabtan pre ha, di na pinilabtan. Sensawar man din na, pre, di na ipakaon. Sawar mo. Oo, display naman na pre, sumuka, dudi mo, uy. Naawa ba na nga bungkag na ako nga, gipang amin sa banana ba? Susumangin na juga, kradahan na pa magipulot ba? I-display na ni mo, pre. Display ra na. Na, pre, bagong tuig, pre, maabta na nag-expiration. Ay sus pre, bahalag ba after expiration basta kay naida kang sud sa mong rave? Pre, luoy kay bata, pre, kay mukhaon, di ba? Di ba, baby, mukhaon ka? Oo, mukhaon lagi, pre. Ay sus pre, imo ba dyan ang gamitan ako anak? Sumangil na jud ka ba? Ay, pero sa tinood lang, pre, dili bitaw ka rin pagkaon akong gari diri, ha? Nakabalita ka, mag-chinging gift, ha? O sa exchanging gift pre, pataka-taka naman tawag ka pre. Exchanging gift! Ay, sus, basta kay mauna na, ako'y gift diri, pre. Sige, pwede na ko na bailuan ng mga mango na si Clytie. Kahayahay ba nimo no? Bailuan na naman kumangod og gift nimo? Haha, ginawa ang lamit na ako ha, pre. Ah, sige, pre, basta kay, mapalit ako game. Kita-kita tawag ma, ha? Ugma pohon. Oh, Balik mo diri, ha? Ay, balik ko na, bali 1K. Bali 1K, Oh, bali 1K. Ah, Sige pre, ako, sige pre. Oh, sige ampe. Kasi pwede ko mo tilaw. Okay, ayun na lagi sa ko wala lang po. Kami yung wala mo ni pan eh. Buka gid ba mo punit gid ba? Ah, pwede ba ni pre, ha? Salamat, pre. Ako nabunutan kay Guwapo. Ay, gwapo. Ay, mga may laing gwapo na rin grupuhan, bro. Ako na ba? Sawatan og manok na silingan. Puti kamay, gapil lang pa yung tirador manok silingan. Way lain! Kapatid! Ay, maganda to kayo ni Bang. Ano po yung sana? Ay, di na pinabrihan ka ron. Excited na ko kisiyon ni Bang. Ayaw sa rin siya ha? Kuha ni sa subay, bugat na pag yung kayo. Ang binawi. Oh, no! Manipri plato! O, 2 ka piso! Tag 49! Naunsa di ka? Ilan ng limit sa exchanging gift? Pilang limit? Tag 1K! Kung yung ano, bali 100 naman niya ako ah. Tag 49 ang plato, plus tapay 2 ka piso. So 100 na tanan. Kasi nakalimot ka, nakaiutang na rin sa ako ah. So ako na lang gipakin na. Nalahi man ang utang sa exchanging gift ba? Nga, bahala ka, basta kay quits na ta. Natayang pa rin. Ay, naisahan gid ko ba?